everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco! Tinalawan ang iyang gibuhat, Binsoy! Dili sa matawag og isog! Kaya sa lipot nga paagi ang iyang kihimo. Tinood kina, Sir Virgilio. Bubalay na kita og kapunduan. Dili na din hing dapita. Kaya nabala ka ako. Nga tingali wa din ni karon uban ka na to ang tumaw nga kriminal. Dili ka nga sila din agaon? Usa! Tingalig siya gid ang kriminal agang Virgilio. Tingalig sila din. Ako'y pagduda nga sila din may kriminal. Mayo kayo pa magsugod ang misa, Miss Brenna. Ni higayon na. Gikinahanglan ta ang labing hugot nga pag-ampo. Ngadto sa tong labang magkagagahom. Tinuod ka na, Miss Brenna. Mao ka na labing importante din panahon na. Parehas ta. Nga wa pa may baw kuno sa linugdangan ni ning tanan. Ang dili ko lang padawat ko na. Konsip ako. Doon ay daotang nahitabo nila dito. Miss Brenna. Dili gyud ako kaya nga mula na pagdugay kini pagkawa nila rito. Idangop ta kining bahin na sa atong labang makakagahom, Miss Brenna. Ang tinuod. Labaw kong gikinahanglan ng akong bana. Labaw pa kasabahan dingan ni akaron ako. Labaw pa kaysa akong kaadunahan karon. Andam kong kawadaan sa tanan. Basta kay ni anan siya uban ako. Kinasing-kasing gyud kaayo ang iyang presensya ning among pagtambong karon aning misa. Miss Brenna. Kung unsang imong gibati karong kakulo kabalaka sa imong pana nga si Ranito. Mao sa pang akong gibati karon. Ngadto kan Draco. Kinsa naa karon sa lawas ni Eliakim. Be exalted, O God. Ay paabot lamang gud oy. Niya nakadto karong taon-taon sila si Inday Judea ug si Inday Brenna kay nanimba man gud kadto silang duha. Okay. Salamat. Oh, isa ra. Kinsa di ay kina Ay, ako si Rosaura. Ay, kinsa man sabda ay kine? Ay, ako si Sherlan man. Iya ako sinaligan sa balay. Ay, nahala sige. Ako alam mang sultihan si Inday Judea, ha? Oo, sige. Ako'y balihog lamang ha. Salamat kayo. Sige, bye. Uy, ang gisaligan sa balay, mandikad to nilang Inday Judea ang nanawag. Hala, uy! Bayuta man! Dili ko mahimo masayaw pa. Siya gid katong ako nakita. Ang misteryosang bata, si Inday. Galit kayang pagkakita ko niya. Ug sadyang ako na siyang gisundan. Murag mikilap lang sa dayon. Dili ko na lang siya pangitaon. Balikon ko na lang si Miss Brenna dito sa inay mo tangan. Manawag na gyud ang ko nimo sa ibang cell. Kaya nagtumangkot ko og hain kini paingon. Sorry gid kaayo ha, Miss Brenna.
Gusto na katong akong pagpaway. Dili maayo nga dugid-gayon kung akong paghiabot dito sa tinudlo nga bukid. Kinahanglan nga may mahimo ko. Aron dili mahitabo nila ni Virgilio Vinoperti ug Granito. Ang susamang panghitabo kaniadto. Nagipatay ni Heraclio ang iyang amahang si Samuel tungod sa baong mga bandi. Pugnan ko kutob sa kumahimo. Kana kung may kahigyanan pamankani ko sa paghimos sa ingon. Tomas? Pakita na ako, Tomas. Gikinalan ko karon ang imong tabang, Tomas. Tomas? Oh. Tingog siya akong langgam ang akong nabati. Oh. Naa siya anong dakong sanga sa kahoy nagbatog. Oh. Nagkapainomdom siya nako sa akong pagkadrako nitong panahon pa sa karaang kasaysayan. Paminaw kamong tanan! Gitoyo kong pamatyon ang mga kaliwat sa dagkong kalanggaman. Aron ang musanay ug mulambo. Maulang ang mga uwak. Kaya iyang balhibo, simbolo sa pagka-Antikristo. Pasanayon ang mga dagkong kalanggaman sama sa uwak ug kukok. Apan ang kaliwat sa mga agila ug puting kalanggaman. Pamatyon! Ayamon! Ug ihalad sila sa altar sa makagagahom impiernohanon! Dagan sila nangapukan ito higayon. Salamat talang gani kaysa pagpanglabay sa mga kapanahonan. Inanay ang ilang paglambo ug milipang sila. Misanay hangtod na nilang panahon sa kabag-uhan. Ang kalanggaman, apil sila sa mihatag ug balansis kalikupan. May nungdanon ang papil sa kalanggaman sa gitawag og ecosystem kon ecological system. Mabaday manang Rosaura? Ay, oo man, Inday Judea. Og mo'y iyahang sulti nga manawag lang kuno siya pag-usab. Kay pamasin ba lang kuno og magkasulti ka mo pinaagis telepono, Inday. Oh, basig mo na ako na taod-taod, Judea. Bitaw, pero unsa man kay tuyo ni Sherlan? Labing siguro, giabot na kalayk tong higala mong mahuyang. Gilaay na to eh. Tingali. Gilaay gyud tingali si Sherlan nga mao na lang usa dito sa bahay. Miss Brenna, tuwa lang kang ilya kay mga ako una-una. Nahingawan na gyud ko niya. Nakasabot kay ko nimo anong pahina, Judea. Tungod kay sayod ko, kung unsa nimo siya kamahala. Miss Brenna, may pangutanan ko nimo. Og tubagan ang sab ko. Okay? sige. Unsa ka na ha, Miss Brenna? Hinaot ang unta nga dili maka-offend ka nimo kining pangutana. Please lang. Diretso ako sa pagpangutana. Nagpaabot ko. Mahal mo pa ba gihapon si Elohim? Bisan pa man sa mga kamatuoran nga siya mao si Draco? Sultihin lang ko kung naka-offend ka nimo ang maong pangutana. Walang kidautan tumong sa ako karong pagpangutana nimo.
Miss Brenna, kiniragid ang akong ikasulti. Mailyaki man siya o si Draco. Ay nasayran ko sa kong kagalingon nga. Nga mahal ko siya. Ug mao kanay akong gihatag niyang assurance. Salamat sa imong tubag. Basta ba ya, wa ka ma-offend? Wa lagi. Ikaw ron, Miss Brenna. Ang ato mga pag-ampo. Dakong ikatabang ni Eliakim, kontra ko, ang akong unang lolo. Ay, salamat! Kay, nakakontak lang yung taon ko nimo. Nanawag mo ko nimo, friendship. Unsalan ikaw ilahabang giingnan. Oh, Sherlan. Gisultihan ko ni Manang Rosaura. Dito man gud mi si Miss Brenna sa simbahan. Oy, tuod di ay. Nga nanawag man ka. Da, ako gibudlay dire, ako rang usa. Mingaw man dire, day. Daan palagi jud ko. Gilain na lagi itong higala mong mahuyang. Mao gyud, Miss Brenna. Tinuod na. Doon ako'y offer. And I hope nga open-minded ka ni ini, Judea. Ha? Unsa ka na, Miss Brenna? Ako ato lang sulduhan ang higala mong mahuyang sa iyang pag-asikaso sa imong kaugalingong panimay. Miss Brenna, wa man taong ko ikasuhol niya. Wa ba ako'y trabaho? Kasi naging nimong wakit trabaho, ha? Ha? Unsa po may pasaport? Gikan na tong adlaw sa imong pagpuyo ning baong bahay. Gikwenta ko na gadto nga may madawat kang sweldo gikan ako. Ha? Uy, ayaw, uy. Ops! Asam kang source of income kung dili ka mo dawat sa ihatag ko nimong sweldo. Og ang bayan sa pagsweldo sa higala mong mahuyang. Dili mo sa di ka masweldo ini, kundi ako, Judea. Nya naman gid mo suod sa langob. Giagit ko ang imong tao nga si Binsoy. Aron iyang pamatud-an nga ako mao ang kriminal nga mitumaw. Oh, Laden. Unsagol ka nang imong ipanulti. Nibaw man ko ba? Nga init kayo na ako ng tawana. Ako magid iyang giduot pag-ayo. Nga ako kuno'y kriminal. Gusto na. Dili na kita maglalis pa niya. Nining higayo na. Dili ang pagpangita sa mitumaw nga kriminal mo atong hatagan o pagtagad. Kundili, ang bahin sa mahandi. Nga hidden treasure nga iyakanhin sa kultong Antikristo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.